In nome ni Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that not have recourse to thee, special the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nome ni Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. So maayong buntag kaninyong tanan. So ani na supita kining inyong atong programa sa TV Polya.Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apostolic International Sir RJ Seno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagiskot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa ato ang main Facebook page RJ Horolanciano II TV Polya.Argumento. So sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages, RJ Horolanciano II TV Polya.Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. O pwede sab mo mag-send din ha og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels na Lay Catholic, Apologist and Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sab mo mag-send din ng super stickers, super chats, ug super thanks. And magpasalamat unapod ko sa mga igsoon na mga Katoliko nga kanang nagatabang nagasuporta sa itong programa. Di pa na ko malitok inyong mga names kay wala magug ko nagamit og kuan kining application. So di na ko makit-an, di na ko mabasa. So thank you kaayo mga sir ug mga ma'am tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kining atong program. Anagi hapon din ni sa social media. Og until now nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala kami mahimo dinhi kung wala ang inyong tabang o inyong suporta. So sa gusto mo tabang, pwede mo ninyong i-message sa ato ang page kung kung magpaabot mo sa inyong suporta ni ining maong ato ang programa. Okay, pasensya na kayo nga sa atong YouTube channel pataka live kay paggabi manggod murag trangkasuhon ko ba. Muna karon morning pagmatag buntag mag-inog kape. So ayun, until now gitrangkaso pagyapon. Ramon Hermosilla Mayang Buntag, Sir Apolinar Tangkay from Lakewood, Zamboanga del Sur. Good morning sa inyo. And yun, announcement May 4. Wala pa ako kalakaw magod pagngita og venue karon nga week. So possible by Monday or Tuesday or Wednesday na possible gyud kay Monday magod is graduation ni Kuya Apologist. Pagka Tuesday awarding ni Junior Apologist nako to pinakamanghura na to. Din pagkahuman sa rest ana mo adto nak mangita nako og kanang venue para sa incoming debate or debate karong May 4. Unta may video greetings minimo commander sa among 5th anniversary sa Haligan Fire Rescue. Sige mon. Maghimo ko og video clip mon for the greetings mon. Okay, Sige, proceed ta sa ato ang tawag ining topic karon. Kagabi nag-upload ko og reels na to mga sir og mga ma'am naghato og question sa mga di Katoliko. Kasi sige magud sila ingon nga mabasa dapat mabasa asa mabasa. Syempre kung muhatag gani kag argumento, muhatag gani ka og kana bitang question dapat subay sa imuhang gitawag og pagtuuna, di ba? Kung naman galing subay dili subay sa imuhang tawag ining pagtuo, kung sa kwan pa na siya kanang leading question kung sa atoa pa na nga term, kung sa mga abogado pa na nga term, dili sa atoa sa abogado pa na nga term, leading question ba? Okay lang. Pero kung halos kasagaran nga mga puntos pagmamahayag ang Katoliko tanang puntos nga ilabay mingon dayang asa mabasa kung dili mo mabasa tawag ining nga dili mo tuo mura og usakuan pa ba teaching gyud na ninyo og diha nagabase ang inyong gibasihan kanang pagtulun-an nga sula eskriptura. Sir Demi, yes sir Mayang Buntag, dialogo ni Tibugol, nahilom rarabas Tibugol parang nangangamoy urong. O lagi. Actually nihilom na siya karon kay di man ko padala sa iyahang kuan. Pero posible nga naa sila kanang surprise attack sa May 4 puhon. Ato na pangandaman mga sir. Okay, sige.
proceed na sa to ang tawag aning topic. So, yun. So naghatag kog assignment nila nga ilahang tubagon within 24 hours. Nga naman kay siyempre gabiin ako gi-post nya pagkahuman karon not less than 10,500 something yung viewers. Daghan kayo, not less than 300 comments. 300 comments ang naka-comment dito. Nya pagkahuman, daghan kay protestante, mga basher na to, daghan nakasulat, maun na, napay tawag anang, kanang ad hominem na ang dagan, pero never gyud ko nakabasa. Never gyud ko nakabasa nga ay nabutang nga sitas didto o gihatag nila nga mga teksto nga mabasa ang ilang baruganan na kung dili mabasa, dili tinuod. Or tawag ining Biblia lang ang kuan, Biblia lang ang tawag ining tuuhan. So wala jud ko nakabasa. Buti pasabot kanang mga teksto nga ilang gipanghatag concern nga Biblia lang ang tawag ining tuuhan. Unbiblical na. Unbiblical na. Nga naman, katanawa na mo doon. Lalagod, not less than 300 comments na ang nagka-comment, pero ni isa. Sa mga teksto nga ilang gipanghatag, mo suporta sa ilang gibarugan kapag dili mabasa, dili tinuod. So, diha pa lang daan diferensyado na, kumbaga. Diha pa lang daan naanay question ba, kumbaga. Nga naman, kaysa tinuod lang, wa ba yung nagtudlo ang mga apostol nga Biblia lang tuuhan? Si Kristo, wa po nagtudlo si Kristo nga Biblia lang tuuhan. Never nagtudlo katong Ginoong Kristo nga hala, ang ato ang pagtuo, Biblia lang. Wala eh. Wala. Kaya ang katuyuan sa Ginoong Kristo sa pagsugo siyang mga apostol, magtudlo sila orally. Ano saan naman nahitabo nga na ay written, particularly sa New Testament? Nahitabo nga na ay written document nga gisulat, dili pa yun directly apostolis yun ang nagsulat, kundi ang apostol lang sa mga hintil, San Pablo, nahitabo 20 years after na, nisakan na sila sa langit. So, buti pasabot, from 33 AD until sa 52 to 55 AD, ang mga apostol naglakaw-lakaw, way bit-bit nga libro, even until 300 AD. Wala sila tawag ini nga bit-bit nga libro. So how come nga mibuto og nahimugso ang pagtulunan nga kung di mabasa Biblia or dapat Biblia lang ang ato ang tuuhan? Wala eh. Nahimugso lang na after 16th century. Mao man tinuod. Nahimugso lang ng pagtulunan na human sa ika-16 ka siglo. So, buti pasabot, dili nagikan sa mga apostol. Mga sir, mga ma'am. Kato pa lang ganyan, first question pa lang to. Napako i-follow up pa karon. Napako i-follow up. Karon nga tawag ining buntag kay wala man may nakatubag. Na ay tawag ining tubag, pwede man bao ang tubag. For example, gikot nila ang San Juan 17. Ang gingon ni Ginoong Kristo, ang imong pulong kamaturan, di man na-refer sa Biblia. Galatia 1:6 hangtod sa 8 katong pagwali kanang lahi nga mga maayong balita, kanang word nga maayong balita dili man na maayo, dili man na Biblia. Katong nga ng oral teaching nga gitudlo sa mga apostol, orally. Unsa pa? Dos Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Kanang gingon din ng tibuok kasulatan, wala man na mag-refer sa Old and New Testament kaya at the time wala pa man nasulat ang New Testament or di pa kompleto ang New Testament at the time. Nga pagkasulat ni San Pablo nga ang tibok kasulatan mo maglamdag. Diya pa lang daan diferensyado na ang kwan. Diya pa lang daan diferensyado na ang pagpanabot sa itong mga higala nga mga dili katoliko. Mga sir, mga ma'am. Unsa pa itawag anang kwan? Nagkutko pag San Juan 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Yan na sila una-una, Biblia. Pagsuroy. Refer mo na kang Kristo. O nag-quote na po o gipanayag kapitulo 1 bersikulo 3 nga bulahan na magbasa ni ining kasulatan na dili man na refer dito sa Biblia, refer man na sa tawag ining book of Revelation. Diba? Diferensyado eh. Eugene, may buntag may buntag. Eugene maglangit. Sir Tobit Usano may buntag, Sir Almags, amo jud sir pero kabalo naman na sila sir, although ginabuhat na to always lang jud ta magdepensa kay murag himuon nila kakalamong ang simbang katoliko ba
Hagpaton jud nila mo na maogyod. O, diha pa nawala na eh. Diferensyado na, kumbaga, diferensyado. O, isa pa lagi pangkutan lang asitas. Gipadayag, Kapitulo 22, versikulo 16, kung kumasayop. Ang magdugang, nining basahuna, dugangan po ng hampak. Kanang basahuna, refer din na sa kwan. Biblia. Refer mo na sa Book of Revelation, kita nawa sa English, ana. Ang gigamit nga pronoun, nga demonstrative, singular. Buti pasabot, it refers to a particular book nga gisgutan sa maong writer. Unsa man nga book katong iyang gisulat nga Book of Revelation. So again, kanang sula eskriptura or Biblia lang tuuhan, dili na makatindog kung Biblia ra pud ang basis. Dili na makatindog. Wala nga to mga higala nga mga dili Katoliko, ang ilahang pagtulunan na kung di mabasa, di tinuod, di pud na mabasa sa Biblia. So therefore, sila rapod ang gasupak-supak sa ilang kaugalingong teachings. Di ba? Di ko totoo kung di Biblia. Nya pangutan-on, kasag po nas Biblia, di pud makahatag sitas. Di ba? Sir Almas, good morning. Di ba? Pagitaan niya mo sitas sa Biblia o sa sitas na nga nisot nagtudlong yun naman sa Kristo nga Biblia tuuhan. Wala eh. Di ka makatawag ining di ka makatudlo sa nakasulat sa balang kasulatan nga nagsulti ang Ginoong Kristo ang mga apostol nga Biblia ray tuuhan. Dili ka makabasa ana. Di ka makabasa. Never ka makabasa ana. Kung never ka makabasa, nya pagkaman sundo na tong ilang prinsipyo kung di mabasa di tinuod, so buti pasabot, nagtuo sila og butang nga sila ra pud ang gasupak-supak sa doktrina nga ilang gituhan. Diya ba? Diya pa lang simang na. So kana ding moingon ka nga Biblia ray tuuhan unbiblical di na. Di ba? So kini kato mga amigo nga mga di Katoliko. So kanang inyong pagtuo nga Biblia ray tuuhan unbiblical na. Dili na mabasa sa Biblia. Mo na nga wa mo'y katungod nga mangita na mog mabasa kay kanang inyong mismong teaching di ipabasa. Ana man na nga punto. Sir Dodong Hernani Meng Buntag. Sir Henry, inot yes sir, good morning. Anong simbahan Katoliko magud mga sir ug mga ma'am? Kung may magud ang simbahan Katoliko nga pulong sa Dios. Sir Matias, good morning. Kaya kung yung simbang Katoliko nga pulong sa Dios, refer na dito sa written o unwritten. Samantong written, Biblia. Mabotang simbang Katoliko may nagngalan ana. Biblia. Nya pagkahuman ang pagsabot simbang Katoliko pag may Biblia, refer na sa Old and New Testament. Mo na gisulti sa kitudlo sa Iglesia Katolika. Karon. At the same time, humanana kay naa may written, naapoy unwritten. Nga naman kay, dili magud ta makasabot. Di magud ta makasabot sa written kung walay naglimin ana nga unwritten action or tawag ining teachings nga kumbaga nga kung sa kuan pa ba, gidawat ba, gi-receive ba from the one nga dito nagikan ang maong gitawag og gapulong. Sir John Jimenez, good morning. Ana ba? Sir King ba? Yes, sir, good morning, sir. So, diya palang daan, kung mingon taog sa pagtuong Katoliko, kung mingon taog Word of God, written na, refer na sa written o unwritten. So, di gud maipit nilang simbahan Katoliko. Kaya kung di mo mabasa sa Biblia, dito man na sa unwritten, that refers to tradition. For example, misa. Misa. Kung imo basahon ang balang kasulatan, wala man gidetalye unsa ang right nga gihimo ni Kristo. Ang gisulti lang ni Kristo, do this in remembrance of me. Buhata kini sa akong handumanan. So pag ingon nga buhata kini, buti pasabot na ay nakita ang mga apostol nga gibuhat sa Ginoo. Na ay action sa Ginoo, na ay words nga gilitok sa Ginoo. Pamaningon na si Kristo nga basaha kini sa akong handumanan. Ang giingon sa atong Ginoong Kristo, buhata kini sa akong handumanan. So, but pasabot na ay action nga nakita sa gitawag og mga apostol.
So karon asa man na makita nga actions? Asa man na makita? Sir Nick, good morning sir. Asa man nimo na makita nga action nga di man nimo mabasa sa Biblia? Mo na makita nimo sa action karon sa mga pari nga nagmisa. Mo ni punto. Ang pari magmisa magkatubag altar, yon. Ang ana ba magluhod siya sa panahon nga na consecration, diha nimo makita na nga mao din nagibuhat ni Kristo sa panahon nga nagtukod sa unang misa. Sir Tonyo Villamor from Poblacion Panglo, Bohol, good morning sir. Sir Imjel Lungkayana, good morning sir. So mao di ay na, di ba? Mao di na nga aksyon kanang giingon ni Kristo nga buhata kini sa akong handumanan. Kana di nga aksyon mo na makita nato sa Santos nga misa. Di ba? Oh. So kung walay gitawag og tradisyon, kung walay gitawag og unwritten action nga gidawat sa responsabling gipiyalan sa pulong sa Dios, dili ta makasabot anang nakasulat sa balaang kasulatan. Di ta makasabot. Di kita makasabot. O tanawa tong sa Old Testament. Sa may nahitabo, after the event, katong Feast of Passover, katong paglabang bitaw sa paglabang sa anghel nga gipamatay katong mga kinamagulang ang mga anak. Paglabang nila, sa may gihimo sa mga sa may gihimo sa mga Israelita after adto nga event. Gisulat ba dayon dili ay. Napagitawag og oral tradition gipasa-pasa pa to. More nang every year naa sila fiesta. Naa sila fiesta. Nya karon after 100 years diha pagisulat kadto nga tawag ini nga event. Sir Loloy Bumaya, good morning. Diha pagisulat kadto nga event. After 100 years. So, after sa gitong pagkasulat, sa dihang maghimo sila sa fiesta, ang nasulat ba ang ilang basis? Dili oy. Ang ilang basis, katong ilang gidawat nga tradisyon. Unya ilang harang ginabasa, kung unsay katong tawag ining main details, kumbaga, sa concerning sa event. Nga mao ni nang hitabo kani adto. So, man di pwede, nga naa kay libro, nga giingon nga pulong sa Dios nga wala ka tradisyon. Dili na pwede. Kay kanang Bible alone theory, kanang sola scriptura theory o kanang moingon sila nga Biblia ray tuuhan, dili na mosuporta ang Biblia ana. So ingon ana, mo nang hapit na lang 24 hours. So yun ko nakitaan nga natubag nila akong question. O yun ko nakita na natubag nila akong question. Sir Nick, good aim sir, nga no gitugtan man sa una nga pag-asawa sa mga parente or mismo ang anak. Actually sir, dili mamanggod ingon anak ka civilized ang tao kani adto. At the same time, kung sa tawag ini kuan pa naa sila kung sa pa ba tribal tradition, kung baga nga dili sila pwede mataptan og uban pang mga kuan, uban pang mga lahi. Tungod sa hinungdan na gina-consider nilang ilahang tribes kani adto or ang ilahang mga dugo kani adto isip usa ka importanteng dugo or sa to pa mga royal blood ba nga baga. So mot pasabot ana mo na nga para dili maadton ni sa lain ang atuang kaliwatan di ta mataptan og laing kaliwat mo nang magunay Sir Nick. Ikaduha kanang sa ilahang wealth. Gusto nila nga ang ilahang kuan, ang ilahang katigayunan na ara sa ilahang pamilya, di na matuglain mo nang yon magunay. Muna Sir Nick. Pero sa dihang nagkalalom o nagkadako na ang knowledge o experience sa tao, mo nang gibawal na. Muna Sir Nick. Sir Dondon, Siton, Sir Wilson, good morning sir. Sir, basig next week sir ha. Kasi magpauban ko ninyo pangita taog venue. Para sa May 4, Sir Elson. Sir Bito and Jersey Maker, good morning from Tacdi, Santa Cruz, Concepcion, Tarlac, Philippines. Good morning. Sir Jason Siantad Lasurman, good morning. Wata ka klase kagabi kay balagi naglain until ganing gihapon karon, nagpatamag-tama ko sa kung ano mga anak gabi, nagpahilot ko sa kong sawa. Wala arang-arang ko pero naagog gihapon singon ana mahitabo. So man di ka barog na ilang teaching.
So again, ang sola scriptura or Bible alone theory, even ang Biblia, isuka na. Even ang Biblia, isuka na. Kay never na gitudlo sa mga apostol ug sa mga ug ni Ginoo nga Kristo. And at the same time, kinsa mo gyud ang pinakauna nagtudlo ana? Ang pinakauna nagtudlo ana mao ang Protestante, particularly Martin Luther. Sir Adrian Mendoza, good morning sir from Digos City. Yeah, Viva Iglesia Katolika. Pero actually, before Martin Luther naan niya katong mga forerunner sa Protestante, pero mas nanon gyud ang teaching, nagi-attribute ang teaching sa iya generally kay Martin Luther. So, buti pasabot kanang sola scriptura teaching kay gikan man kang Martin Luther, dili man gikan sa Ginoo o nya gipasapasa nila from 1517 hangtod karon, nahulog siya nga tradisyon. Pero ang problema lang anang klase nga tradisyon kay man-made tradition, kay di man gikan nga Kristo, dili man gikan sa mga apostol. So bot pasabot kana di ay sola scriptura, usa na siya ka man-made tradition, ginamagama lang og tawo. So kay ginamagama ra man og tawo, so bot pasabot bugos magka-imperno na nga klase nga teaching. Muna nga luoy ko aning katong mga higala nga mga dili Katoliko kay nagsunod-sunod sila ng man-made tradition. Sa to kay naman tay duha man ang atong tradition man god. Naatay apostolic tradition o naputay church tradition. Sa to apostolic tradition kanang mga buhat, mga butang, mga pagtulunan nga gidawat nato gikan pa sa mga apostol. Mo nang gitawag apostolic tradition. O nya mahitabo na always pag ikot na siya pag abot sa panahon nga mag-declare og dogmang simbahang Katolika. Number 2 kanang church tradition. But pasabot ana nga tungod sa kaimportante sa tawag ining pagtulunan og kinabuhi simbahang Katoliko ang mga particular areas or particular nations kung asa na naabot ang gitawag og pagtuo, nag-create sila ilahang kaugalingon based sa gitawag og teachings nga ilahang nasinati og ilahang nanalom ang ilang spirituality. O for example, kanang sugat, kanang naatay celebration nga encuentro. Actually, kana siya nahitabo na pinakauna kang Kristo ng Santa Maria. So na mga particular mga lugar, particularly ang kining Spain, kaya kana magong encuentro nga ato ang tradisyon diri gikan na og Espanya so kana church tradition na. Yan. Sir, mangamusta ko na tong pampit. Yes sir. Wala pa gyud ko ka-open gyud sir Jason wala po ko open sa akong computer. Cellphone pa niya akong ginagamit karon. Mula gyud nag-restress ko. Pero karon basig unya ako ang ma-send sa inyo Ako ma-send. Gamera gyud to kaayo to nga kuan. Murag ana lang basahon. Isa lang ka buok. I-print lang siya, naka-back to back naman siya, i-cut lang. Pagkahuman ihatag-hatag. Yagbaw na ako ang buhaton by tomorrow. Ugma manggod, kuan magud siya. Benditas Lukay. Ugma. Nya pagkahuman ang indot ana manggod ugma kay pagpadayag na kita gyud ang tinuod nga iglesia ng gitukod ni Kristo. Nga naman kay sa tanang mga relihiyon sa tibuok kalibutan, kita raman ang kasaulugan ana nga naay pagbindisyon sa lukay. Nya biblical bi ana kay Revelation chapter 7 verse 9 nga ang langit nakita niya nakita na sa nuwan nga naa sa langit nga nagbisti og tawag ining puti nya pagkahuman naay bit-bit nga palwa. Kanang pang mga palmira. Kaya kanang palmira kuan bi ana kanang usa kuan pa ba usa na sa mga species sa tawag ining kuan kining sana kanang kanang palmera ang kiniding lukay mo usa sa mga species sa palmera. Wala ko na sayo pa. Sir Ray Ramos, yes sir, maing buntag kanibang Sabado before sa Holy Week. Ang adlaw mo ba ni ang Lazarus sa Saturday? Actually sa di kay ko ana Dili kay ko tawag anang kuan sa mga particular name sa tawag ining kuan
sa celebration simbahan Katolika? Possible, yes. Sir Isaw Porcel from Jensen, good morning, good morning. Good morning. So, ingon anak mga sir og mga ma'am. So, mo na nga, karon nga panahon, kanang teaching nga sola eskriptura din nakabarog. And, magsaulod naman ta, sa Semana Santa, siguro by sugod sa Monday, so balik na punta ato ang katong soteriological presentation about the salvation of nga gihimo sa Ginoong Dios dinhi kanato mga sir ug mga ma'am. And ato ang himuon nga series nga kuan kay para at least makabaluta or masayod ta sa kaimportansya ngano magsaulog ta niining maong gitawag og Semana Santa. Okay, so kana lang una mga sir ug mga ma'am. Yun. Gusto na ako nga magpadayon pa pero yun murag nanawag na po na akong lawas nga murag karon murag feeling na ko gusto ko magsigigda. Gusto ko magsigig katulog. O siguro basig ako lawas ba naningil ba kay limang kag pila ka tuig ko nga nagkadlaw na matulog. Karon murag naningil siya. Gusto na ko magsig ko higda. kana wait mo. Okay? So sa gustong motabang sa atang program mga sir ug mga ma'am, pwede man ninyo i-message kay until now nagkinahanglan gihapon kaayo kami sa inyong tabang sa suporta. Kaya lagi wa mi mahimo dinhi kung wala nga inyong tabang inyong suporta. O daghang kayong salamat in advance. And ayaw mo kalimot sa pag-follow ha mga sir. Sa wala pa nakapag-follow, maka-follow sa mga pages at the same time pag-subscribe sa atong mga channels. Daghang kayong salamat. Sir Carlo Torres, maing buntag nimo sir o sa inyong muhang pamilya. So sir, mga sir, di sana ko nidugayon mga sir ha. Kaya murag lami naman po kanang i-relax ang ako ang liog. So yun. Okay, at least naka-live po karong morning. And taon-taon, mag-record ko for another reels. Kaya mura sa na buang, basta mo sa mga buang, basta kanang mag-post ko ng mga reels. Ura sila mga yabag. Yes, Zer Zet or Ma'am Zet. Good morning, good morning. Thank you. Ura sila mga buang, bisag unsa na lang ilang ipang comment. Mga how na ba kayo sa comment section? Yeah, kita ko. Yung mga ito kadrawing ni Sir ko, ni Sir Ray. Ganahan kayo ko. Okay, sige. So, kana lang una mga sir ug mga ma'am. In nomine ni Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all do not have recourse to the special donations and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sa ngalan si Bukwero sa Stevie Polipunter, Government, Panguluhan, Pangunahan, sa Lay Catholic Apology International, sa kumakabanan sa LCA, sa lang mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang, nagasuporta sa programa, kininyong ubos, nga alagad, ug sa pagtong Katoliko sa RJ Seno, temporaryong manamilit ninyo mingon, Ecclesiam Servire, et Fidem Catholicam Defendere. May buntag kaninyo tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.